Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, pet sa 15 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ato karong gihinumduman ang kapistahan ni Maria, Our Lady of Sorrows. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 19, versikulo 25 ngadto sa 27. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babayi, siya ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." Sukad ni adto, gidala sa tinun-an si Maria aron didto na mupuyo sa iyang balay. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.